Handumanan sa ka. Maayong alok kaniyong tanan nga mga suking ti paminawan, nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artistang maghatag og kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Winky. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kinapuluhan, I miss you like crazy. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo ganing sa kababae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atwa na tampo, nagdasangan nga, Winky. Recorded by Radio Mo TV. Day, Winky. Nang regards ba si Andy ni mo? Andi ba? Andy ba? Katukong taga-pika section nga maoy heartthrob din hi? You mean katong hambugiro? Ay, wow. Grabe maka-define, ha? Bisag hambugiro to si Andy, no? Pero haler, ang ngayon man sad siya. Naman sad siya ikapanghambog. Maubitaw nga daghan ang naibog niya din hi. Nya ikaw, swerte kaayo ka, kay ikaw gid ayan na taypan. Ay, gusto na ko no anak, be. Eto na tas kantina. Mga na ta kay gutom na. Claro! Kaya! Ako na! Hala? Day! Unsa man ang gitapukan diha sa unahan sa mga estudyante? Lukongan mo rin! Mura man og di nag-away. San? San? Hala, Day! si Andy lagi na og ang bagong student. Wala tayo murag padung gid na sila magsumbagay. Ato ta na! Hoy! Sali, asa ka, oy! Giruan mo eh! Bag-o ba ka din eh? Wa na day magsumbagay na gini sila padung. Ha? Ha? Saman, sukol ba ka? Pasensya na ba eh. Huwag mo ka magtanaw sa mong gyagyan god. Mo to nagabangga na hinuuntaw. Nayaban ka sa Diyos nga akong gibitbit. Buot ba sa buot ni mo nga saban ako, ha? Kisa pa man day. Abuang ka! Hoy! Hoy! Saman mo! Maraming tanaw man ang mo! Uwangan ninyo sila! Asa ba? Hala day, si Andy ni gawas na sa faculty room. Hi, Wingy. Hambugiro, cute. Oh, Wingy. Makikstorya niya kanimo, ha? O, unsa? Sige, alis ako. Day! Unsa ko no? Makikstorya sa nimo? Oh, swertiha gid na niya ako, amiga. Uy! Dili ko interesado niya, no? Ala day, ang bagong student gawas na sa faculty room. Hi! Ako ba yung mong gitawag, miss? Oh, okay ra ka? Ah, yes, okay na. Ako din si Winky. Ikaw? James. James akong gan. Nice to meet you, James. Nice to meet you, Sad. Hoy, ngano to ganina? Ngano nangutana kaspangan atong bagong student, ha? Ngano di ay? Dili pwede? Unya pagyod, nangutana pagyod ka kung okay ra ba siya. Mura mag-interesado kay katong tawhan na. Uy, ayoko gina nga ganahan ka niya. Onyag mo ingon kog o. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. And to stop! Ambot ba?
Pagkakita dayon ako niya, mo naman kong naka-feel og something para niya. Unsa? Ah, dili ka ni Andy pero katong James, ganahan ka? Hambot ba sa dinyo, uy? Kamu raman mo iibog kaayo ng Andy din sa eskwelahan. Pero ako, bisan gamay, wa gyud ko'y gusto ng tawhan. Day, Winky. Si James na nagkaon sa may kantin. At doon ako, Bi. Winky! Oh. Hi! Doon ka tagkaon? Okay ra mo? Si James, nibarog na og nalakaw. Ay, sumuka sa ning anti. Winky, sige na. Doon ka tagkaon. Adto ko mo kaon sa mga classroom. Kadit sa, Winky. Okay ra nga makigstorya ko ni mo niya. Sige, kinaasa ko isulti ni mo. Salamat kay nisugot ka nga magkasulti taron. Andy, gusto lang tikang prangkahan. Actually, pwede ko kayo ning buhaton ganina pero dili ko gusto nga may makadungog nga lain. Ilabi na nga daghan ang nakagusto nimo dinhi sa tong eskwelahan. Nahibaw ko si mong tumong nako. Nahibaw ko nakagusto ka nako. Pero saltihan lang tikas tinuod. Wa ko'y gusto nimo pisan gamay. Og dali ko gusto nga mag-usi kasi mong oras dinhi nako. Winky. Muuna lang ko nimo ha. Kay maglakaw ra ko pa doong uli. Sige, Day. Amping. Dili pa sa kumuuli kay napakoy buhaton sa library. Sige, amping pod. Oh, si James man ang naglakaw sa unahan. Akong apason, Bi. James! James! Oh. Pauli na ka? Oo. At taga-asa di ka? Taga-probinsya gyud ko. Niya lang ko din kay ako manguyuan mo ni-sponsor na ko pag-eskwela gud. Maudi ay... Okay na ba kung makiksaod ko nimo? Okay ra. Sige na lagi mo kuyog ni James, Day. Ganahan mo ko niya, Daykod. Siyang klase sa tao nga hilumon pero kung magkasuod na mo, daghan kag makatunan. Kay baw ka? Obvious kaayo nga ganahan ka niya. Nga naman. Lami man ko kay kagpahiyom. Oh, tanood man sad nga ganahan ko niya. Unsa ba ginaganahan nimo niya? Simple ra siya. Anya, dili ang bugiro. Mag-usa naman kasi mana nga. Uwa ko makakita ni James ganisuot sa eskwelahan. Unsa ba kay nahitabo niya? Okay, class. Everybody listen. Aduna natay estudyante din sa atong eskwelahan nga nag-need og donation for his recovery. He is in the hospital right now and he is in bad shape. Oh. Naay blood clot ang iyang O and needs siyang maoperahan as soon as possible. James ang iyang pangan, new student from other section. Unsa? Natripan ko nun eh. O wa pa mahibaw kung kinsa mo'y nagbuhat ani niya. Until now, the investigation is still going on. Ginoo ko. Day, nakulbaan ko. Ngano? Pag usang adlaw manggod. Nangutan naman gud si Andy nako kung unsa ko mo ni James. Kaya nagsige na ko mo kuyog-kuyog. Unya? Sa iyang kalagot, nanganti manggod to siya nga patilawon ko niya og sa iyang mga barkada si James. Unsa? Dili ko gusto mo judge dayon ha, pero kusog ang akong feeling nga dunay possibility nga sila may nagbuhat ani.
Kinahanglan nga doon ako'y buhaton, ani. Kung tinuod man nga sila ang sadaan, kinahanglan ma-expel sila din sa eskwelahan. Day, Winky. Maayo kay okay na ka. Salamat sa mong pagtabang ha, na ma-expel sila din sa eskwelahan. Actually, di na magidunta kinahanglan. Moto'y angay ni Andy. Maayo gani kay kanara mo ilang silot. Sa ilang gibuhat ni mo, pwede gidunta silang prisohon. Nagsalig lang sila nga mga minor pa. Winky, di ko angay ni mo. Doon na pa yung mga lalaki nga magkagusto ni mo. Nga deserve ni mo. James, Layo kay tagintang sa sitwasyon sa kinabuhi. Nakastaas, samtang ako. Nasobos. Lisod ang akong pamilya. Napakoy daghang manghod. Gani, nakadecide ko nga mubalik na lang ko sa probinsya na mo. Ug muundang ko sa kong pag-eskwela. Nakarealize ko nga, basin kaning pag-eskwela, di gani para ako. Kinahanglan ko nga tabangan ang akong mama nga magbuhi sa akong mga manghod. Nagkinahanglan sila nako dito. O nga muundang na ko sa kong pag-eskwela. James, Ug tingali, mauna niyang katapusan na itong pagkita. James. Even though it's been so, a kiss in the rain to the sunshine through. I try to deny it. 25 na ko ron. Og until now, dili gyapon mawa si James sa akong hanahonan. Wa na ko'y balita pa niya. Gitry na ko siya search sa bisan unsa nga social media accounts, pero way mo gawas. Panghinaot na lang ko nga unta. Okay ra siya kung asa man siya karon. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. No kato mga higalang kaagi ni Winky nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga nag-ulahan. I miss you like crazy. I miss you like it away. Ang mong kaagi gibata na doon sa radyo ni Jelly Haka. Ugubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. Yadres lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamina. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba na sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Negros Oriental. Ang ato matatampo nagdasangan nga Wena. Recorded by Radio Mo TV. Wena. Uy, bangon na kay buntag na. O saman, muskwila ka o di? Muskwila ko mauwi. O lihok na, basin og balit kas imong klase. Oh, ma. Daywena,
Wa man di klase sa last na tong subject ba? Manglaag ta na. Asa man tamang laag? Ato ta sa pikas barangay. Nami nagduwa dito basketball. Mga tuta na. Ay, dili lang ko day, uy. Mopauli lang kog sayo kaya kung tabangan si mama sa trabaho sa bahay. Tuol na lang gyud ko sa amo. Malipay gito ron si mama nga nauli kog sayo. Kay makatabang man ko siyang trabaho. Salbahis ka, tawana ka! Salbahis ka! Hala, ang among silingan nga daka. Kung nakilak mo na siya, tawana ka! Traidor ka! nakaaway tingali na sa siyang uyab. Nagsalik kang gwapo ka? Mong daghan mi sa imo kinabuhi, salbahis ka! Ay, ang uyab na uglain ang iyang uyab. Mao ba? Naghilak nga to silingan nga babay kay nang uyab og lain ng iyang uyab. Oh, ma. Ay, maayo gani kay wa ka makit-i nga nagtan-aw niya. Nitago man ko sa saging magud. Mao gid ay resulta nak basta gwapo ang uyab. Daghan og kompetensya. Kung ako'y mag-uyab-uyab, ma, iligid ko manguyab og gwapo. Aha? Kanang batig na akong piliun aron dili ko ilisan. Kakuyaw gud nimong mindset, day. Nga nugit in taon nga kana mang batiog na akong gusto nimong uyabon kung mag-uyab-uyab na ka. Tungod lagi atong akong nakita, day. Unsa man day mong nakita? Amo laging silingan, day ba? Naghilak lagi. Kinailaing uyab ang yang uyab. Mo ning niingon ka nga kung mag-uyab-uyab gani ka kanang batiog na ang imong uyabon. Aron dili na siya mangitaglain. Pero ay, day, uy, di sa ta magsigig istorya abot na ng uyab-uyab, uy. Magtarong sa ta sa tong pag-eskwela. Daywa na. Kinsa di mong uyab ron? Wa pa ko'y uyab, day, uy. Pag-chore, uy. Tinuod bitaw. Wa pa bitaw ko'y uyab. Maayo pa day ko nimo, kay may uyab naman ko. Ah, maayo pa ka kay na kay uyab. Unsa man, ganahan ka? Nakoy hatag di mga laki. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Ayaw pagsikig binuang diha good. At tinuod bitaw. Day, basig nalimot ka sa kong giingon nimo sa una. Nga kon mag-uyab-uyab mangani ko, kanang dili gwapo, aron dili ko pasakitan. Ayaw ka bala ka kay dili ni gwapo tawhana. Dari yung number, oh. Kalingawin lang kong text, good. Kinsa may pangalan ni niya? Jonathan. Di ara ang number nga gihatag ni Chay Chay na ako. Ako ni textan, bi. O magpaila ko niya. Nanawag man lagi ka. Intriga ko si mong text nga ningon kang amiga kang Chay-Chay. Baong nanawag ko ni mo. Amiga, bitaw mi. O giya akong gihatagan sa imong number. Nga naman na text mo ka na ro, man. Ganahan ako makik-friend ni mo. Pero og dili ka, okay rasad. Kaluuran ba eh. Nindot mo nga na ang dagandag friends. Maog yun. Nya, friends na ta, ha? Okay ba? Ay, maka-love life na gining akong amiga, ay. Saba ka diha, uy. Love life karon. Friends pa gani mi? Ay, asa mo din na paingon? Ato, maginas pa nag-uyap. Ah, day. Unsa man gid ay hitsura ng Jonathan? Basig di ko makauyon anak niya, ha? Makauyon lagi ka, anak, day. Kay mo maginagi pangandoy ni mo ka ng dili gwapo. Indot ra bagtingog, day. Basig gwapo kaayo to. Igo-igo ra lagi ang itsura.
Kumusta, Wen? Okay ra. Pwede ta magkita? Ha? Sige na, kay gusto kong makita ni mo sa personal. Sige. Asa man ta magkita? Salamat nga nakita na kita, Wen. Kinuo ko. Kabati po na akong ining tuhana, uy. Okay ra ka, Wen? Okay ra. Kagwapa ni mo eh. Salamat. Datas unahan na. Mang snack ta. Wen, naunta ko isulti na mo. Unsa man na? Bala na makaingon kang presko ra ko. Kay, karon pa beta nakita. Gusto lang ko mahibaw ka nga. Love ka. I love you, man. Jonathan. Muna, man. May chance ka kunin. Ako na lang kaning sukto ning tawhana, uy. Bahalag bati kay nignaong. Wen? Jonathan, kung sugton ti ka, dili ka ako nimo pasakitan? Panggaon ka ako nimo? Ipasalig ko na ni mo, Wen. Nga magbalipayon ka upad ako. Unya, saman. Uyab na ta? Indo tarbag tingog, uy. Sige na lang, uy. Pagkaroon ba? O lagi. Uyab na ta. Salamat, Wen. Ayo, hinoon kay may uyab na kaday. Pero day, perting bati atag naong intaw na to, day, uy. Dali pa mo man mo gusto nga bati og naw? O lagi. Pero day, nasubrahan naman sa tautos ka bati, uy. Basta kay bati gid tayo, day, bati gid tayo. O yang anong imo magisugot? Ako na lang gisugot kay sigurado man ko nga di ko niya pasakitan. Og dili pod siya magitaglain kay bati ba siyag naong, di ba? Kumusta nga kung pinangga? Okay ra. Nigaw na ka? Wa pa, uy. Kao na, uy. Ayaw pa gutom. Karon taod-taod, makaon ako. Ha? Manuroy ta? Oo, Wen. Kuan, Jonathan, busy pa man ko, uy. Busy ka? O mauwa kang higuyog na ko kay matiog na mo? Ha? Pataka mo lang taon ka, uy. Dili mo na ako ikauwaw, good. Come on, ha? Manuroy ta. Sige. Manuroy ta. Jonathan, unsa gud ni? Ngano ni aman tayo ning gamayng kwarto? Love ko ni mo. Sa una, wag gyud kagugma nimo. Pero sa imong ipakita nga kaayo nako, sa imong pagpangga, nakatun ako sa pagkikugma nimo. Nga sa ato pa, musugot ka sa gusto ng buhatan ni mo. Uy, gigakos magkukunin mo. Wen, love, kaya tika. Jonathan. Noo ko. Wa ko makapugong sa akong kagalingon. Natugyan kita ako ni Jonathan ang akong kagalingon. Pila naman yung kaatlaw nga. Wa naman nawag si Jonathan ako. Ako ni susihon, be. Maado ko silang bay. Ay, ikaw de ay si Winang uyab ni Jonathan. Ote, asa man di si Jonathan, te? Wa din to siyang uyab. Ha? Unsay uyab? Nagtuo ka nga ikaw ra uyab sa kong anak. Daghan mo uywi na. Unsa? Og maayong mahibaw ka ha. Nga wa ko makauyo nimo para sa akong anak. Kinuo ko. Nagtuo ko ka ako rin uyab ni Jonathan.
Naapanilain. Nadawag ang salbahe sa ay. Ngano nanawag man ka? Wen, pasensya na ka ha. Di bukan ha. Di araw ko sa kong barkada agad nag-inom eh. Barkada? O salain ni mong uyab? Wen, Dito ko sa inyo, Jonathan. Og nagkasulti mi si mong inahan. Og nahibaw ko nga may lain kang uyab. Og gabi ni mo. Wasad ko maggustuhi si mong inahan. unsa? Nahibaw ka ba, Jonathan? Grabe na akong pagmahay nga nagkauyab daw eh. Unya nakuha pag hindi mo nga akong pagkababae. Wen, Namili gani kong bating nahong aron panggaon ko. Mahalon ko. Og dili ko pasakitan. Pero maura man day gihapon. Bisag bati pag nahong nga atong uyab, magbinuang man lang gihapon. Maong kalimti na lang ko. Kay kalimta na sad ka. Bati kang nahong. Nagtuok ko nga kung bati og nahong ang mauyab, mahalon og panggaon ko. Og dili ko pasakitan. Sayop di ay ang akong pagtuo. Og akong nahibaw-an nga kumpleto di ay sa bisyo si Jonathan. Sugarol, palainom, og himabahay pagyud. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita maghigalan kaagi ni Wina nga taga Negros Oriental ubad sa awit ngayang ipangayo awit nga naguluhan Victims of Love. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Porzuelo garing gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higalag mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong kaagi. Ako si Wilbert. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Pare, mahal mo raw ako. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw saya kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang tumatatampo nagdasingan nga Wilbert. Recorded by Radio Mo TV. Kani, ha? Tanaw ni mo. Angayan ko, ani? Bati mo na eh. Nganong puro
man bati para nimo, uy. Kay ba't tigil bitaw? Tay ba, para asam din ang imong gipangandaman. Anong murag? Magpagwapa man gyud ka? Giset ko og blind date sa ko amiga. Unya, Gusto ko nga gwapa ko. sus, sagun sa isuloob nimo ngayon mga gawin. Ingon ka, wakoy angay. Wait, klaro nimo eh. Oy, asa ka oy? Kaila? Diin ka man gikan na. Dito mi ni Kaila sa mall ma. Nagpauban man siya kung ako god. Ngitag sa nina. Unya, usugot lang kag ingon na. Ha? Nak, nahibaw ko nga nakagusto ka ni Kayla. Ay ganong dili naman lang ka maguyab niya. Dili lang ko ma. Mas pilion ako nga magpabilin ang among friendship. Di ko gusto nga mabawa siya nako. Wilbert, Bainso, Bay, nabi good news. saan na? Bauli na ko nas Pinas, for good. O ba? Mayo inon bay. Sugatan ko sa airport ha. Kadusam ka muli. Karong Domingo ko mo mabot ya. Anong miss kayo? Nga, nagsige magsulob og shades din suit sa office. Padahong siya dali sa kong table. Palihog ko og double check ani, Wilbert. Uy, ano mo ka? Ha? Yung shades mo ka? What lang? Ngano di ay? Amautan na ang shades din suit. O sige. Akong tangtangon ha. Happy? Ang hubog mo kini mong mata. Chika ta later inig out na to. Unsa? Gibiyaan kasi mong ka-blind date kay wa siya magkauyo nimo. O lagi. Kay tambo ko no ko. Yung batang bugod. Chabira. Na-offend kid bitaw ko. Sus, nagtuo niya eh. Ihas tong tuhan. Wilbert. Gusto kong mulaag ugma. Domingo man, wa man tay duty. Pwede ko banan ko nimo? Kuan, hala. Mabot ra ba akong amigo ugma? O magpasugat siya na ako sa airport? Mao ba? Pero kuan, pwede tayong magkuyog. Aron, makaila sa kaniya ba? O manglaag tayo ni Guman. Sige ba? Recorded by Radio Mo TV. Bye, si Kayla. Kayla, si Enzo, akong best friend. Hi. Huwag ka magsulti ba, Wilbert? Nga, nari kay gwapa ka ayong umiga. Sus, kusog kay kamuulog-ulog po. O sa man, di ba tayo mga ito? Or napakay-planong musakay ug balik sa aeroplano, bay? Tara. Namsa, Miss Kayla? Milagro kayong wa mo chat. Magsige mo siya pauban. Labi na kung wa mi duty. Pero karon, wa. Ako tawagan, be. Sorry, na-busy ko, Wilbert. Busy? Sa unsa man? Bay, ay sa samok na ba? Ibinit sa mi. Hoy! Kaseryoso ba ni mong naong diha? Sa may tuyo mo. Wow, strikto hagod ni mo, good. Pero nahibaw ko nga malipay ka aning ako isulti ni mo. Kami na ni Enzo?
Hello? Nakadungog ka? Wa ka malipay? Nalipay man. Congrats. Maona. Ma, Gaing na naman bitaw ti ka, gasultihi lagi si Kayla sa imong gibati. Tanawa, ay naunhan na lang hinuon kasi imong amigo. aw, pasagda lang sad ako siya ma, kung asa siya malipay. Kung malipay siya ni Enzo, malipay na sa kuha na. Happy gid kayo ko sa mong relasyon ni Enzo. Grabe gid siya ka-caring na ako ay. Mayo nun. Abi ni mo, ang gipangita na ko sa usa ka lalaki, naana niya tanan. Hinoon, butan sa akong amigo. Wa ba ko makadungog na mabay na siya? O kung nagdahon na gani ko diyang kasal, musugot lagi ko dayon. Bay, ato taglabo niya. Ha? Okay na din ni Kayla ba nga mag-club ka? Di man natupay bawon. Oh. Tiganan six, Ronay. Wow! Lahir ko kayo mga pinlera. Bay, migan ako sa Kayla. Saan ning imo? Binuang na din yung imo niya, ha? Sa kapag-o pa na mo na kaila, tanaw ni mo seryoso ko niya. Hanggaw mo na ka? Amulok magbaga! Kung wa kay gusto niya, wa na lang unta ni mo panguyab eh. Wala ko choice. Sa may shoes. Siya rin pagi para maduol ko ni mo. Usa? Usa mo nang ibong gipanulti? Ay, ibaw ko nga nakagusto ka niya nga ni Kayla. Kay magsige kag gisgot sa iyang pangan. Siya may mong pirmi. Una, unsa may kalabutan na akong gibati, ha? Ngano kinahanglan pa mo kang magbinuang niya? Tayo dyan ka magkasabot. Ikaw mao'y gusto na ko, Wilbert. Unsa? Nabayot na ka, Enzo? Dugay na. Pero mas gipili na ko nga dili mo sulti ni mo tinuod. Kaya di ko gusto nga magbubang ang atong panagamigo. O mawa na lang hinuon ka na ako. Mahal na ka. Enzo, nakasabot ko sa mong gibati. Pero babae ako, Enzo. Amigo ra ta. Libaw ko. Pasalo ako nga mga nagibati na ko ni mo, Wilbert. Enzo. Pare, mahal mo raw kita Sa tinuod lang, imbis nga bation kog kalagot, kaluoy ang akong gibati sa akong amigo. Nakasabot ko niya og naibaw kong unsa kalisod ang iyang gibati karon. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mugad na may higalang kaagi ni Wilbert nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga nag-alohan. Pare, mahal mo raw ako. Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papadal sa inyong laing kaagi sa kanuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining dalamanawin handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayo, daghang salamat sa inyong pagpanood. Asa naman
kaon ka. Uy, dili pa ka mo, ari? Muana na lagi ko. Nag-book na lang ko. Wapay rider nga ni dawat good. Pagdali ka, ha? Unsaon ka na ako pag-book no kung magsikag panawag diha? Bye na. Sige na para makalakaw na ko. Sige, bye. Pagdali, ha? O lagi, sigbalik, uy. Bye. Ay, dukaya sad, uy. Paabuto lang na akong naimudawat nga rider. Salamat kay na naging tayo rider nga ni Tawad. Uy, hala. 11 minutes pa ko niya makuha. Pastilan, samot ko kadugay, ani. Eh, kalami na lang ba yung i-cancel, ani, uy? Yung mangita na lang kong laing rider. Basinog na iduol-duol. Pero maluhoy man sad ko kay nagpadung na ba diri. Pabuto na lang gid nako eh. Ay, salamat. Naabot na gid taon. Pasensya na kayo, ma'am, ha? Layo-layo gyud ang akong gigikanan. Okay ra sir, uy. May gani kay gwapang pasahero. Makawa sa luya. Saba ka diha, uy. Ready? Kulbaan sa kuy kay kuyuan ko mukansel kag kalit. Dili sad sir, uy. Di sad baya lalim. Di mo lang. Kay bisan unsa kalayo, ma'am. Naningkamot ra bagid ang taon ko nga maabuti ka. Char. Helmet sir, be. Ako ray sulob nimo, ma'am. Dili, adoon. Kumot niya. Ma'am, ato na ta? Ha? Sige, sige. Tara. Mao ba? Gwapo ni ako mo? O, day. Ay, lami kayong igakpos niya pag-angkas na ako, day. Uy, hala. Tayo ba? Naman din siya message na ako. Mayo gani kinabasahan ako bisag at tungod kay akong gi-silent ang phone. Salamat sa tip, ma'am gwapa. Kalami biyog smile niyo. Mayroon dalabat person gining akong amiga ay. Sige na, oy. Kaon na diha. Kaya nahibaw ko nga dili ka magdugay. Kaya mo duty para ba taugma. Yani, natay bago nga na-hire nga trabahante ha. Ikaw na'y bahala niya, okay? Okay, sir. Good. Ako lang siyang palahuson ugma din sa imong table. Sige, sir. Salamat. Good morning, ma'am. Oh, ikaw? Ang gwapo nga writer. Hi, ma'am. Oh, ikaw man din, ma'am. Nice to see you again, sir. Lingkod. Kaya magsugod akong tudlo ni mo. Wow! Small world! Mao gani. Basin og destin gid sa sagusan, no? O, takibaw! Basin try! Ma'am, coffee? Uy, salamat. Og Edwin, mahimo ba? Ayaw na pagsigig ma'am na ako. Yani na lang. Ikaw gani, mag-share man ka na ko bisag driver ako? Sign of respect, manggod na. Oh, saan yung ako diyan ni mo, ma'am? Giabot kitag balik, no? Unsa kay buti pa sa butihan isa? Basinog, kita mo ipara sa usag-usa? Ha? Recorded by Radio Mo TV. O niya, ni unsa man ka? Wa ko makatingog, day. Tag-ano na ako. Kung manguyab siya ni mo, sugto ni mo dayon sa. I love you, Yani. Edwin. Sa tinuo lang,
Sukad nga nakasakay ka na ko. Wala lagi ko mahimutang. Magsige na ko pangita nimo. Nangandoy nga magkakita ta pagbalik. Mga grabe gina akong lipaya nga kauban di eta. Sa tinuod lang, pareha ta og gibati, Edwin. Sa ato pa. Okay ka? Kita na? Sugton ko nimo? Oh, kita na. Yes. Pero, dili ta pa'y bawas sa mga kauban na to, ha? Kay bawal ba na din sa opisina. Way problema. Ang importante nga, ako ka na. Babe, hapit naman na itong anniversary. Mag-date ha? Yes, babe. After sa tong duty, mag-abot lang unya ta. Oh, sige, babe. I love you. Day, human sa tong duty ba? Mag-inom mi, mukuyog ka? Ay, dili lang ko, uy. Na ako'y lakaw, good. Ay, mo ba? Ay, kasayang. Nindot unta daghan ta nilang Edwin. Unsa? Uban si Edwin ninyo? Uy, siya pang ganyan ng hagad gani. Unsa? Babe, sorry na lagi. Nuwagin sa kung una. Kalimti na lang, cute. Okay na, eh. Sige na, pag-enjoy diha. Bahala ka. Anniversary kalimtan. Binuang. Ay, grabe kalaban sa buo. Ay. Nga naman. Hangover? Yeah. Dagan mo ng gabi, no? Grabe, gyud. Wa na gud mi makabantay nga nawa na kalit si Edwin og katong iyang amiga kunuhay. Ha? Doon na mo gud sige invite nga amiga kunuhay. Unya, di mi mo tuoy kay sweet kay sila. Unya ang amaw, no? Klaro kay bisag kinsa lang chicks kay lanlaing pangan sa babayang malitok. Mao ba? Yeah. Pantay lang ka na ko, Edwin. Huh? Tempo, gano'n makigbog bang ka? Nangutana pa ka? Nagtuo ka ko'y kalibutan sa mong gibuhat gabi, eh? Yan eh. Nahubog ra ko gabi. Ayaw kong patuhuaan na, Edwin. Undangon ta ni. Yan eh. Ganina naman ang sige panawag. Dili gani mo tabagon? Nga no? Tanaw ni mo. Angay pa ba na ko siyang hatagan og chance? Kumupasalig siya nimo nga mag-usab na siya? Oo. O kung mausab na sad gani, aw. Ayaw na gid hatagig chance. Day. O, musaad ko nga mag-usab na ko. Promise. Madlok na ko nga mawa ka na ko. Sige. Ayaw lang gini ko siki ang chance nga ako ihatag ni mo, Edwin. Kay dili gyud ko magduduhag pakigbuwang ni mo. O yan eh. Salamat. Salamat kayo. Nakatuog ang day ko. Asa man si Edwin? Niuli na baka? Pero, mamukaw mo na siya kung mulakaw.
basig doara sa sala. Anak, unti ka. O lagi, anak, unti ka. Pero mangita sa kong timing kay lisod ang masakpan ta niya ni. Kita lang niya ta sa opisina, okay? Sige, I love you. Bye. Love you. Oh, Yani? Yani, paminawas ako. Dili na kinahanglan pa, Edwin. Kay bisag usa pa isulti nimo, dili na gyud ko mutuo pa nimo. Dili na gyud ko. Yani. Spending all my nights overthinking about how na ikaw ang ako ang... So kada atong hitabo dili na gyud ko mutuo nga nay tawo nga deserve nga hatagan og second chance. Grabe akong pagkatagama. To the point nga dili na ko mutuo og lalaki. Mao na hinungdan nga wa pa gyud ko makauyab hangtod karon. Dinhi na lang ko tob og daghang salamat sa pagtagading akong kaagi. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Yani nga taga Alaska, Mabaling, Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit ka na kulahan, undangon tani. Kapag kung mag-ingon ani ka, basta nalingaw na ka sa umong tani. Ang mong kaagi gibatan na sa radyo ni Carol Marihikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamausap mga higala ug mga sukin di paminaw kinasing-kasing kung kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usagawit. I-address lang ni ining Tulimanon, handumanan sa usagawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. More than willing to let you go. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Yana. Recorded by Radio Mo TV. Ay, salamat. Nakulit na kitawan ko. Kapuyar ang adlaw, eh. Oh. Claire? Will? Yana? Mga baboy mo? Ngano na himo man ninyo na ako? Ikaw, Claire! Igsuon man tika! Ngano nakahimo ka mas magpakol sa kong uyab! Puslan man nga gikuha nimo ang tanan nako. Si Will sad mo akong kuhaon nimo. Unsa? Yana, sorry kayo. Pero mabdos na si Claire. Sakto pa! Taod-taod ako niyong kibuang! Will, unsa ka ni? Pila na tagatuig pero wagi ka magkahatag na kong anak. Huwag nga sorry kayo. Pero kinahanglan nga mapahawa na kanina akong panimahe. Unsa? O, asa naman ako paingon, ani? Di na ako problema. Tubig, oh. Salamat, George, ha? Bisan pa man sa hapit doha ka tuig ang gilikayan tika, pero niya. Andang paghihapon kang mutabang na ako. Tungod kay mahal ka, Yana. Huwag na mausap isang kamay. George. Kung ako palang untay gipili ni mo, di gud unta ka masakitan ron. George, pasensya ka na. Pero dili pagit ko andam karon. Ibaw ko.
Ay kabala ka. Andam kong mapabot. George! Ayaw gani kay gipapuyo ka ni George sa iyang apartment. Mauli kiday. Grabe siya imong magguwang nga babae sa? May patol gid siya ni Will? Mauli eh. Grabe gid kasakit ilang kibuhat na ako. Nang pinakasakit pagit kay Maptor siya. Ha? Oh, kakuyaw ko si mga igsuan, oy. Sa una pa magina siya nga lain iyang puot na ako. Dili magud mi parehas og mama. Uy. Pero grabe, uy. Wala ko magdahong ba nga moabot siya ng punto, ha? So, grabe kita iyang kalagot ni mo, no? Buti pa sa buot. Kanang, wag gini kaniya gitreat as iyang igsuon. Regana, gyud. Laoy. Ang Ginoo na libag iko nila. Day. George, ano sagot ni? Flowers for you. Yan. Parahin mo ni. George. Ay kabala ka yan. Sa ako nagikayon ni mo, andam kong mapabot. Pero at the same time, alas ulit sa pag-effort ni mo sama ini. Kalipay mo sa din ako. George. Ako pa ni mo, no? Sugton na ni mo si George. Oh, ha? Sugton, kaila kag sugot. Sa akong tanaw, no? Kanang sincero man na siya ni mo. O, mahal jud ka niya. Pero, kuan manggod. Dili ko gusto nga magubang among friendship. Maubit ni hinungdan nga nilikay ko niya sa una kay naala di siya ingon anak nga feelings na ako. Pero haler! Hoy, girl, dili man itaw na di mo mapugan, uy. Kung kanang pagbati na hisgotan. Day. Sugto na lang lagi. Ha? Gisugot ako ni mo. Oh, George. Thank you. Thank you, Yana. Isaad ako ni mo. Dili tagit ka pasakitan. Ug salamat sa chance ka imong gihatag nako. Thank you pa, George. I love you. I love you too. Recorded by Radio Mo TV. George, pasing mo magdos ko. Ikaw para ka. Andam ko mga tupang sa kong obligasyon niya mo. Kung muresulta man niya ni Pon. Yan na. George. Si Will man nga nawag. Unsa mo kay tuyo ni salpahis nga dako. Hello. Hello, Yana. Salamat kay wali ka mag-usap og number. Unsay tuyo ni man dako? Pwede tang magkita. Doon ako importanteng i-istorya nimo. Mauna, giilad ko si maigsuon. Iya kong gipatuo nga mabdus siya pero dili di ay. Unsa? Yana, please. Balik na ako. Human si mong gibuhat na ako. Gusto kang magkabalik ta? Yana, mahal ti ka. Ayaw na ko patuhuan na, Will. Dili ko buang aron makigbalik pa nimo. Yana, please. Kibaw ka si tawag anak. Gaba. Yana. Mao na ni katapusan natong panakita. Og ayaw na gid kog sa mukha pa. Pila
Pila naman di kaadlaw nga dalay ko sa akong menstruation. Oh, dili ka ako maptos. Wasto, magpalit kong PT. Oh, positive. Maptos cute ko. Ako nagsultihan si George, ani. Mabdos ka? Oh, George. Yes. Sa ato pa, maamahan na di ko. Oh, George. Okay, yan na. Pero gusto ko sa di pa maklarong intiyan mo. Magpakasal ta, bahala sa huwis lang. Okay ka? Sige ba? Yan na, malipahin kay Koron. Kay matawag na unya taog usa ka pamilya pohon. Ingon man sad ko, George. Ay, salamat. Nakatuog na in taon na akong anak. Makapanglimpyo na ko tinis bay. Oh, kinsa man ron? Dili sa ron si George, kitrabaho man siya. Akong gawason, bi. Oh, Claire? Ikaw? Salamat nga. Sakto gid akong gipangutan-an nga dinhi ka nagpuyo. Sige, buhat ni mo din eh. Uwa na ko'y laing kaduulan ko. Sukad na matay si Papa. Ikaw na lang baya mo nagpabilin nga akong pamilya. Kuyawan, no? Karoon ka na lang mo ilan akong imong pamilya abig naglisod na ka? Yan. Ayaw na, Claire. Dili na kumusugot pa. Nagpasulon ti kagbalik sa akong kinabuhi. Dili na kumusugot. Nagubon ni mong balik ang akong kinabuhi. Yan na pasaylo ako. Sukot sa mga bata pa ta? Kapila na ka nakasaan ako, pero gipasaylo ra gihapon ti ka. Pero bisig kapila na ti ka gipasaylo, wa gihapon ti kausaban. Maong sugod karon, magkalimtanay na ta. Kay bisag kanus wa ko nimo ang kuna nga imong igsuon. Yan. Han, salamat ha. Salamat sa tanan. Sa paglawas nimo nako gikan sa akong mga kasakitan. Kung wa pa tingali ka aton ma, tingali, wa na ko masayod sa kong buhaton karon. Mahal kita ka, yan. Ug buhaton ako ang tanan para nimo. Mahal sad kayo ti ka, George. Kamo ni baby. Karon, minyo na ni George. Ug dako kay kog pasalamat nga siya may nahimo na kong bana. Pinangga ug mahal kaayo ko niya. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Yana nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga naguluhan, I think they call this love. Ang mga kaagi gibatan no duwa sa radyo ni Jelly Haka ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala at mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalanlaying kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang ni ining tulumanuan handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmania,
Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagtangina.